Burman's na, time to celebrate the season of love and giving with the best version of your hair. Tinud-anay nga confidently beautiful ang imong hair sa Dwight Mini Salon. Garantisado ang kalidad ug 100% safe tungod kay kita subok na nga certified hair experts. Nahimutan sa Santo Niño Mainggit, Toledo City ug along the highway lamang kita. Ayaw na pauwahi nga mahimong usa sa libuan nga satisfied customers. Oras na para sulayan ang atong reband with treatment, reband with color, reband with Brazilian nga anaagayoy nakaandam mga pangmalakasang promo package para sa imo. Aduna sa kitay hair color, cellophane hair treatment, ug uban pa. Ug tungod kay kamo among tinangga, kami andam ang home service mga pangga. Sa Dwight Mini Salon, buhok mo'y confidently beautiful. Burman's na, time to celebrate the season of love and give.